kadagan. Atog yun nga maangkon ang kinabuhing dayon, kung kita mulahutay lang hangtod sa katapusan. Kumusta na ang atong pagtuo, nga bisan sa tunukon nga dalang maagian, ligon ba ang atong pagtuo, nga dili mapukan sa tanang kalisdanan. Atong hinumduman nga langit ang daganan, ug nga atong maangkon ang kinabuhing dayon. Kumusta na ang atong pagtuo, nga bisan sa tunukon nga dalang maagian, ligon ba ang atong pagtuo, nga dili mabukan sa tanang kalisdanan.